Samtang sa kauluhan duha ka impeachment complaints batok ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Gideklarar na sa House Committee on Justice nga sufficient informed. So gahapong adlaw gideklarar kining duha ka mga kaso batok ni Marcos nga sufficient informed. Karong adlaw tan-awon mahigala kung sufficient ba in substance. Kinahanglan ang impeachment complaint i-evaluate na kung sufficient informed o sufficient in substance ba. Una pa mahigala sugdan ang pag-evaluate na sa kinining gibug-ato ni ini og dugang mga discussion sa Committee on Justice human kini madeklarar nga sufficient informed and substance. So gahapon nadeklarar na nga sufficient informed, karong adlaw ato sa ngatangan kung sufficient ba in substance. Kung dili gani delikado, di pa maka first base ng maong impeachment complaint, delikado mahigalag ma-dismiss na mga sukit di paminaw. Unya ang sa pikas bahin kagahapong adlaw sab ipasakaan na og duha ka mga impeachment complaint si Vice Presidente Sara Duterte gahapong adlaw gikan sa Makabayan Block. Ani pasaka na sa kaso batok niya wa na pabuta mahigala kining February 6